mato ko sa kanang convenient karon bago ba kani kong mata. Sakit kaya kung tiyan lagi. Pag ako ligo bangon na jud ko ba sakita sa kung tiyan eh. Wala hurot nang kung tambal gud. Kaya akong tambal na gidala good for 3 years man ta to. Dagdagan ba akong gidala. Hurot naman gud kay siyempre ako tawar sa baya ko. Bisan malikayan nga sakitan sa ko ba. Yung malikayan nga mag-away man sa uyab. Kana. Sige away. Kada semana ay away. Mo nang minum kog tambal, sakitan mo ko. Inang kog tambal sila na, tambal ubo. Mo ko tambal hurot dayon eh. Magaron mari ko sa una convenience store ga. Sakita gid tiyan eh. Kita nung gid. Sige magbanta gid okay na mga kasakit kay hatag ni sa kuha ba, pero kani sakit tiyan. Sige magbanta eh. Karon na mari ko diri sa Luzon no. Usa sa mga ilado nga convenience store diri sa Japan. Kanahon gid tagon namin baligya diri. Okay, mo ni nga una convenience store nga kong giarihan na. Kita tag nabay Sprite baligya diri. Sprite akong paliton. Sprite, Lord. Tag nga Lord eh. Tag nga baligya Lord. Ano ay taon ka? Iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Wala baligya. Mato ko sa laing. Siguro ato ko 7-Eleven pero nahon sa akong kwan. Dol. Mao nang kamong mga nagkano nga mari sa Japan. Magdala mo tambal. Ikan kanang tambal sa katol. Sakit sa ulo. Ilan na tubo. Okay, laro sa hay sakit ng ulo. Nga kanang kalagot sa mga baka trabaho. Di ba malikayan mo lang nga magdala sakit tambal sa ulo. Di bitaway na bang. Yung yun malikayan gud nga sakit ng ulo ba. Maglabad. Muna ako mga tambal rin, hurot pero ako mga tambal gud. Okay, kanang usahay kanang sakit akong dughan, mainom sa kong tambal bisa pag tambal sila nat. Inom gyapon ko. Okay, kanang nahurot na gyud lanat ubo, ana man hurot akong tambal. Ana karon natog kani ha. Di ko katarog-tog, hiuli gid-ligi na mo magbutod may akong tiyan, di ko may lisi garo. Muna nga, ari ko sa akong kaduha nga kon bini. Kaduha nga kon bini, ya tanan to kung nabe baligyang Sprite, kay lisan, di ko may lisan ba. Ay, ako lang malo yan eh. Sakit nga yung tiyan ba, ako lang katawa bitaw. Pero di gid ako ang kanang feel bitaw nimo nga kanang taong imagine ha nga ikaw naibog ka sa babae, pero ang babae wala maibog nimo. Nadto naibog sa laing lalaki. Kanang ana ba nga happy ka pero tinuod lang sakitan ka ba? Kaya sakita ina, wa mo sa ako maibog. Mo sa ako natabo karon sakit akong tiyan ba. Sakit kayo akong tiyan pero ako lang gi katawa bitaw. Pero tinuod sakit gyud akong tiyan gud. Mo ni nakakuan diri kay bisan unsaon pag nimo, wa di kay mahimo nang ngita jud paagi gud. Ako lang malo yan eh. May hapit na jud ko maabot. Katulo na niya convenience store wala yapon. Ngita ipot lain na. Magunahon na, sagko kay sa Luzon, wala man gud. 7-Eleven, wala pa ko kadto. Nilibog ko asa ko mato 7-Eleven. Mga kumunahon na, babasin mo, puro wala ba? Yabot na wala na pod. Yabot mo na wala gyapon. Dugay ni, sigog bike, mabot ko sa Tokyo ba. Mo na nakabati lagi dili lagi. Sa sakit ang pag nakailan pamati ba, nyawa ka ng tambala bitaw. Imo na, mangitan lang ko laing way, nga medyo prepareha ra po niya ba tambal. Nya ko amo ko may lisan gud. Ganiha kang gikaon. Ano ka to? Paliyam na ko sudan. Paliyaw ganing baboy nga prito ba. Fried pork. Litaw ka na. Prito baboy. Sakto to na. Fried pork. Oh. Baboy mo to siya nya akong giprito. Fried pork. Kung wala para prito, fry pork nya kay giprito. Na prito naman fried pork na. Mayuha gina ko lang maloy. Amo to na. Gawa man ako gikuan gitarong sa kaon, tarong buton hog loto. Oh, nang tambag na ko ninyo. Gikan sa inyong koko. Padung sa inyong buhok. Dapat na may tambal na. Dire, di lalim dugo kay tambal dala yun. Ting ko mahala pala tambal re. Mo na nga dire Japan nga masakit kani ka. Hurot yung kwartal mo. Ako lang maluhin mo re. Mo lagi ni makuyawan ko ba kay nakalayo na ko sa kuan lugar gud, masikog bike ba. Kaupat na convenient ako na kuanan. Karon magkaupat na ning wa gyapon tapos kalima. Napam kay nahibawan pa sa kaunom. Nako, murag layo naman sa kong balay. Kuyawan ko kay basig Tokyo na ba. Tokyo na kay sa tamar man ako ah. Basin niya gini, oy, Tokyo na man kalayo na ba ni. Nakit na kuntiyan tindak ba. Mura kasi madugay ni maayo gini. Lamian sa kontolo gani ha. Namura na ko na dam-dam ko na ko gud. Bongko, pagdam-dam ko na ko gani ha. Ino ta kayo kana mga makabalay ka ana mandam ko ba. Uy, makapatok, kapalit ka kagaling yuta. Tibong ko akong damgo. Kuan man mura mag napatay-patay naman na may murag nanay nagbubat-bubat ba. Ano man akong damgo eh. Mura kay akong tiyan, sakit akong tiyan day. Abi ko naigo ko sa bala akong damgo. Kita akong tiyan eh, naigo ko sa bala gro. Ay ma, mura una. Mura ko may lisan sa pagkaon day. Hey, why binuang gid, may lisan gid. Mata na mato convenient karon. Naot ko nga taon eh. Kung wala gani, ako gi maluoy ni. Mo na kamo kung magkasakit gani mo diri. Di man para sa tuwa nga, ang atuang mama. Mura nimo ma. Na ako ipamati, sakit mong ulo, hilanat, iubo ka. Nare imong mama. Pero diri agoy, ako lang maluoy mo, bisa pag musagit ka.
Wag gyud inahang rule mo. Mo nang kamot kang maayo ka. Wala na, hapit na abot tara. 7-Eleven, swayan ko diri. Ano di ko diri? Nakikita niyo ba nakikita ko? Murag ba magani? Duda ko? Dara. Okay. Oh, na ko hang tambal. Tambal na ko, maglain ng tiyan. Iwam tayo para sakit tiyan taon. Moro niya to ang tambal kung kita may lisan. So kini ako paniguro na ni kay kaso ni kuwangan pa ba? Nasa ako ang duhaon. Duhaon ako kay. Hindot mo ba ready ka man kay mga andam daan nga tambal. Diba? Di mo ko na malikayan nga buwagan kaniya sakitan ra ka. Diba? Ay, joke ra binuang ay. Di mo ko na malikayan nga ay mga sakit nga may tapo ba. Mo na andam daan. Nato rin bayran. Iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Okay, nakapalit na ganito ng bata. Ay, daan ko palagi 7-Eleven na din na. Napag-dire ko ni una na. Mora gina na. Dapat mo itong soyan tanan ba? Maniguro kita. Muna akong tambal mo sa kutiyan maglain. Lain na paminaw ah. Oh, sa mga wawa kay Bao, pwede mo yung imong tambal. Karam, di mo may lisan ba? Muna yung imnon. Kaya iniginom nyo yan eh. Karugapan mo. Kumbaga, muna siya makatabang para mahilis ang inyong mga pagkaon ba? Oh, di ba? Mata kung gingan ninyo. Mudugab mo. Kaya idugab ninyo. Hangin mo to nga wala mga gawas ka hangin ba? Mura, ang gibati ninyo pag-hausa na ninyo. Mata kung gingon. Oh, para ka no. Dugab na. Kaduhan akong dugab. Muna kung toyo mo palit ko. Ano mo nang pangitaon, di ko na ibala. Bisan pag maabot og Tokyo. Mag-bike ra, may problema na. Eh, bigkon mo na akong bike. No? Kaya mo, whole time gini ka sa kutob yun. Yan, kanindot pa niya akong bike. Dugab na pa rin, dota mina. Kaupat. Kaya akong bike, okay naman kaya namin gear. Abot na primera, na segunda, na tercera. Boy, problema, sa pag Tokyo, abot ng Tokyo. May problema na ako. Karon murag pil na ko murag uli-ulian na gamay. Bantay mo, sige lang ko katawa. Pero masakit ka ng tiyan, wala bukod niya kung naong. Mapagkikiligo gani, dali lang jud ko dire, kaya mapalit og tambal. Oh, para ko tambal mo gani, di ba? Kita mo jud man dugab ko kaupat. Naro ko kauban na gwapo. Sige. Ah, buah, Jeko. Asal ka? Ano? Mo nang kauban na pinagwapo na sa mo. Siya naman kabaw ko, gwapo siya. Oo, kumakabaw nga. Nakita mo ng kauban rin. Mo lagi, yan convenience store lagi rin. Gamit yan eh. Para ready ka permi. Dalag yung tambal yun. Eh kato siya, amot lang ako, tayo ipalit na niya. Pag tambal pag kalibanga, mag-ipalit ako. Wala ko balon, sa ikaw na niya. Mo lagi na, nga nagkay pamati yan eh. Ang imong daganan, 7-Eleven mo, gina imong daganan rin. Para ito ang silingan na to, maninda, naray tambal bligya. Pero, mo lagi na nga, sa mga plano nga mo sa Japan, ayaw gimo kalimot og dala og tambal. Ayaw mo kanang bala mabili na yung brief diha, inyong masinina diha. Sa pa na mga dalunon ninyo pa daw sa Japan. Ang importante tambal balik tulo ka tuig o pila ka tuig mo diri. Mo na unahan ninyo. Kini jud lalim diri ba? Muwa kay tambal. Ako na maluoy nimo daw. Mana? Inaot ka nga naman nakuha ka may idea. Diri sa Japan nga na di ay. Dapat ay magdala ng tambal eh no. Kaya bantay mo na karon gingkin nang bag. Dala energy ba? Sige lang dug ako. Wala ito mga hangin lagi ito nga. Wa ba barado sa dito ba? Sulod ba? Ay, kalima na. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much.